Charm! Ay ko charm-charma! Tukara po na yung mga pagkalakinon. Ngano ni ulimang ka? Dito na lang unta kasi mong kabit! Unsay kabit ba? Nana po na silos-silos ni mga wala sa lugar ba? Ngano, dili tinuod? Agay! Yate, wag ko kabantay na. Ay, rago si pambato, be. Hudon pa kunig labay ning mga gamit ato diri ah! Oo, ayaw na. Dako kay na. Muuli ra kaganahan, basing lumsan ta kaning drum ron! Haya, ginakoy. Nganon ikaw pa man ako nasawa. Nagmahay day ka ha? O, tanawa na ko na yung ginabuhat to. Pisikal na yung ginabuhat sa kuha ba? May pag-ipabarangay, tika. Ipabarangay! Bisan pag-asa ta mag-abot, nakalibat rang agi nimo. Kaya man dyan. Pabarangay, tagang hanggawa ka. Pabarangay, kuyugan patakatra! Dali na kayo, pahusay ka na eh. Kap, ang to. Uy, unsa akong ikalagat sa inyo ha? Kap, ako ni pakuha ng kap, pabarangay na akong asawa ka. Mamisigal na ka, bato mo ka. Uy, luya bagod din mo. Uy, yung kining gibata nimo. Kung ako ni pahusay kap, kay sakit na kayo yung ginabuhat sa kuha. O sige, ato na mo sayon yung problema. Tumboy, giun sa man din mo silibat. Kap, gimo akong pangalan kap, dili libat. Eh sorry, giun sa man di kaniya. Ay, nag-inuira na kap. Ani maguni kap, iya magugong ginabato kap, taga-uli na lang nako. Iya kung bang labayon og mga gamit. Tumboy, dapat dili man ang ninaon. Dapat di mo nang higugmaon. Kisa may dili masukuan na kap, nga muuli ra og mukaon. May lang untag taga-uli niya kap, magdala og pasalubong. Mali ni mo na libat. Eh este, gimo. Dapat taga-uli ni mo, dala ni mo pa sa lubong ang asawa. Ako na mali ani ron kap. Mali gid ni mo. Lalaki man ka, dapat ikaw maning kamot. Gibuhat naman ako ang tanan kap, pero kulang lang gyud ang akong ikahatag. Maong kulang guro na iyang gihatag sa kuha kap, kay gidatong na siyang babae kap. Ay mali gyud na mo libat. Ay este, gimo di ay. Isa na ka sa libat ka pa. Tinuod man jud libat ka. Di jud gimo. Mali jud imong binuhatan. Unsa naman ni kap nga akuha naman og mali ani, imbis ako napahusay. Wa man ni klaro, may pagmuuli na lang ko ani. Uli day ka dito. Lab, wala na siya lab. Ay wala na lang. Sige lang. Imigaw ako ni mo laban. Di gyud to pwede kang kap, mas gipaboran pa man niya si Tumboy nga ako may nagpahusay. May pagbalikon ti ka kap. Kap! Kamo dahil sa akong asawa banto ra kay gipaboran nimo siya kontra sa ako ah.